Human ang nahitabong pag-surrender ni Pastor Apollo Kibuloy ug lain pang mga akusado sa otoridad. Katusan ka mga police personnel gikan sa Northern Mindanao nga na-deploy sa KOJC compound ang nakabalik na sa Pro-10. Ano ang report? Human ang 16 kaadlaw nga pagsilbi sa alias warrant of arrest batok kang Pastor Apollo Kibuloy ug laing upat ka mga akusado sa Kingdom of Jesus Christ compound sa Davao City ang natapos human mi-surrender ang mga akusado sa otoridad. Dungan niini ang hinay-hinay nga pag-pull out sa mga PNP personnel nga anaa gi-deploy sulod og gawa sa KOJC compound. Lakip na sa gi-pull out ang sobra gatos ka mga police personnel nga gikan pa sa Police Regional Office 10. Sagad sa mong mga police ang gikan sa Regional Mobile Force Battalion 10. So anaa na sila dinhi sa ato ang AOR and aduna usab kita yung mga debriefing ato akong ginakandak sa ilaha considering makita man gyud nato sa maong sitwasyon no nga aduna gyud mga tensions. Hinoon adunay pipila ka mga police personnel nga gikan sa mga nagkadayang police stations ang na-deploy sa KOJC nga nakabalik na sab sa ilang mga orihinal nga trabaho. The numbers of personnel nga ato ang ipadala to dili man to kanang something nga makaapekto sa kaning pagbantay nato sa peace and order po dinhi sa ato ang riyon. Pasalig karon sa Pro-10 nga magpabilin ang hugot nga seguridad nga ginapatuman sa rehiyon, labi na karon nga nakabalik na ang ilang mga personahe. Padayon ang panawagan sa ahensya ngadto sa katawhan nga magpabiling magbinantayon sa palibot, labi na karong bare months. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.